Usa ka lalaki kagailang padlungon sa ilang lugar, gipusil patay. And hereby sentences each of them to life imprisonment. Duha ka bugaw ug tag-iya sa usa ka lodge, hukman nga sad-an sa salang trafficking. Mga nagpuyo og mga libot suroy sa mga asira sa dakbayan, gipanghipos sa City Hall. Mga biyahe sa barko sa Kabisayan ug Mindanao kanselado. Mga klase sa public school sa dakbayan sa Sugbo kanselado. May hapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kanatibuk ang pwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Miyerkules petsa 26 sa buwan sa Nobyembre tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Amo nang hihatod ang mas sayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Gumikan sa Tropical Depression Queenie, lakip nga gipaubos sa Public Storm Signal No. 1 ang Southern Cebu. Nunot niini gimando sa Coast Guard ang pag-cancel sa mga biyahe sa mga barko nga nagpaingon og naggikan sa mga lugar nga ubos sa Signal No. 1. Andrea Patanya, Sugin Limi. Pasado alas 7 gaganihang buntag, sarihang gi-upgrade sa pag-asa ang low pressure area Queenie nga tuna sa usa ka tropical depression. Sa Visayas, gideklarar nga ubos sa public storm warning signal No. 1 ang Southern Leyte, Bohol, Southern Cebu, Negros Oriental, Southern Negros Occidental ug Siquijor. 13 sab ka mga lalawigan sa Mindanao ang gipaubos sa signal No. 1. Southern Cebu, pwede makasinati og 45 kilometers per hour na hangin. Na unsa may epekto ani? Pwede na siyang makabali o mga branches o big tree. Ang importante ani, pwede na siyang makadamage, heavily damage, kini mga flowering plants. Matod sa pag-asa, dunay posibilidad nga mo-develop ngadto sa usa ka tropical storm ang Tropical Depression Queenie, mao nga pahimangno niini sa publiko nga magmabinantayon. Ang 300 kilometers radius of di bagyo, mao na ato ang expected nga daghagulan, 7 to 15 millimeters per hour. Sumutungod na gani sa may dipolog dapit, sa may Bohol, apektado ang the whole of Cebu. So, we must be ready sa posibleng pagbaha ug dahili sa yuta. Tungod ni ini, okay, cancel na natong biyahe sa 11:40, alaw na imedya o alas 2. gipakansilar na sa Philippine Coast Guard Central Visayas ang tanang biyahe nga magikan o padung sa mga lalawigan nga apektado sa Public Storm Signal No. 1. As of 9 a.m., tulo na ka mga barko ang mipahibaw sa Coast Guard kabahin sa pagkansilar sa ilang biyahe. Kini mao ang MV Ocean Jet 888 gikan Cebu padung Tagbilaran, MV Light Jet 1 gikan Cebu padung Tubigon ug MV Leonor 11 gikan Tangil Dumanhog padung Negros Oriental. Under the policy of the Coast Guard, all vessels, regardless of size, are prevented from sailing. Dinhi sa Pier 1, nagtapok ang mga pasaherong na stranded tungod sa mga nakansilar nga biyahe. Sama niining si Michael nga padung na untang mupauli sa Tagbilaran, human mitambong og kasal dinhi sa Sugbo. Kasabot o may kay maumay lang kuan po. Istorya dia nga gi-cancel tungod sa low pressure. Nasabot na pod mi. Dahil lang namupugson kay delikado po naman manakay. Gawa sa mga shipping companies, gipahimangnuan sab ang mga mananagat nga di usa mulawig sa loud, sanglit ang maong bagyo, posibleng makamugna og bawd nga 4 to 5 meters ang gitas-on. As much as possible, they are prohibited to go out, no, in this kinds of weather condition. Andrea Patenia, News 5. Nangandam ang syudad sa Sugbo sa posibleng pagtumaw sa baha ug landslide gumikan sa Tropical Storm Queenie nga mumugna og kusog nga uwan hangtod karong kadlawon. Ang tanang emergency vehicle sa kabaranggayan ilabi na sa kabukiran nga landslide prone area giandam na sukad paganihang buntag. Gipandam na sa ni Konsehal Dave Tumulak kinsa mausay nangu sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office ang Barangay Disaster Team ug ang ilang mga ekipo. Suspendido na sab ang mga klase sa mga pampublikong tunghaan sa syudad gikan sa kinder ngadto sa high school. Sugod ganihang alas 3 sa hapon. Karong tungang gabi pasad makapahibaw ang syudad kung doon na ba'y klase ugma o kung kay ila pang gipaabot ang pag-landfall sa bagyong Queenie. Mas bali pa siguro nga mag-pre-evac na tandaan, no? Bagi ko mo nga managana tandaan sa for their own safety. Kanya nga to asang Disaster Management Office 24 hours giisa na nato ang atong alert.
tungod ining pag-uwan-uwan karong hapon. So dili kita mabalaka sa kining iyang paghangin-hangin. Mga namuyo og illegal nga naninda daplin sa karsada sa dakbayan sa Sugbo, gipanghipo sa Task Force for a Better Life. Ryan Sorote, Sugin Limi. Way gipili ang mga sakop sa Task Force sa Better Life sa dakbayan sa Sugbo sa ilang pagpanghipos sa mga nagpuyo o illegal nga naninda sa Siras kagabi. Gikan sa palibot sa Basilica Menor de Santo Niño ngadto sa Colon area, way kahadlok ang iniusang pwersa sa kapulisan, probe team, disaster team, social service ug environment office sa ilang paghipos ug pagkumpiska sa mga tinda. Natugaw ang katuig sa mga tiguang ug mga bata nga nahigda sa sidewalk. Dunay uban nagmagahi pa pagpahawa. Lalo tayo mga matubo na ikarton na icon. Tumaan ka gusto mo gasa. Violation mo na. Ang gasa paginabuhian. Dili ko yanan. Walay pasakitay. So as much as possible, atong pasabton nga ang purpose nato is clearing. Ang maulakang kabayan sa paghingusog sa City Hall sa anti-mendicancy campaign aron mahawan ang mga sidewalks. Daghan kaayo nga naa nga tog pamilyado dili taga Cebu City. Gitapok sa Barangay San Roque Covered Court ang mga panghibos diin sa gipang-orient sa posibing matabang sa dakbayan ngadto kanila sama sa Balik Probinsya program. Nasayran nga sagad kanila gikan sa laing mga dapit ug mituyo lang og ari sa syudad sa Sugbo tungod sa Christmas season. Gipangkuan usab silang mga personal nga mga detalye aron makahimog database o listahan ang City Hall sa mga sidewalk dwellers. Mibahad si Arce nga pasakaan nila kaso ang mga mubalik sa sidewalk. Paningkamutan sab sa task force nga matagabi ang ilang buhatong mga clearing operations aron magmatngon ang mga sidewalk dwellers. Aron katong kinsa pay gaplano mo anhi, then makahuna-huna sila sa makadaghan kung mo anhi bagyod sila or di na sila mo padayon og anhi. Ryan Sorote, News 5. Ilang level 3 drug pusher sa lungsod sa Konsolasyon nakasibat atol sa gimong bypass operation. Duha ka mga bata-bata niini na sikop. Ryan Sorote, Sugin Limi. Nakasibat gikan sa mga kamot sa mga sakop sa Cebu Provincial Intelligence Branch ang tigpayhot og droga sa Barangay Lama, Konsolasyon atol sa gipahigayng bypass operation kaganihang kadlawon. Milayat sa iyang giabang ang duha ka alda ng balay ang subject nga si alias Dante dihang nakamatikod sa presensya sa kapulisan. Nakatabang sab sa pagsibat niini ang iyang duha ka mga runners ug mga sinaligan nga silang Rodney Cañete ug Giovanni Auman nga nasikop sa PIB. Kuha na to ang duha. Galing lang nakalayat ganina nga tong subject dihang pag-rush-up na sa mga backup. Nakuha sa panimay ni Dante ang timbangan, sealer, 5 ka medium pack ug 8 ka magagang pakete sa gituang syubo nga nagkantidad tanan og 260,000 pesos. Giulagway nga usa ka level 3 drug pusher ang subject nga makahurot og 50 ngadto sa sugatos gramos nga shabu matag semana nga mobalor og 1 ka milyon ka pesos. Sa miaging tuig pa na monitor sa kapulisan ang illegal nga kalihukan ni Dante. Recently siya lang ang medyo sikat ditong dapita kay ubay-ubay nga barangay ang iyang covered sa iyang distribution. Giangkon sa mga sinaligan sa subject ang illegal nga operasyon sa ilang amo ug nga napugos lang sila sa pagpamaligya og drogas. Kabalo kami pero wa man kumagkuan nga kay baka mo taga dito to na naman sila dito sud. Ryan Sorote, News 5. Langyaw nga hubog nagmaoy sud sa usa ka bar. Gitulisok nini ang hepe sa kapulisan sa dakbayan sa Sugbo kinsa unang mitubag sa maong alarma. Mobalik si Ryan Sorote. Nagkadugo ang American National nga nailalang sa pangan nga Jerry human kini nagmaoy sud ining bar sa Maydan Jerusalem. Gigong suki na sa maong barang langyaw ug naanad na ang kawanin sa bar nga magmaoy kon makainom. Apan gagabi nakasamok na kini sa bar ug mismo ang ubang langyaw nga mga customers ang nagtinabangay aron kini mapakalma. Apan gigong nasuko kini ug nakigsukmagay nga miresulta sa pagkabuak ining bildo. Bisan sa kadagan sa mga nagtabang ni ini, naglisod gihapon sila tugod sa abilidad kay nasayran nga kani kinig sundalo hinungdan nga nagpatabang sila sa kapulisan. Mangitag gubot ba? Kung mahubog na siya, mangitag na siya gubot. Ako bita sa unag kontrahan ako na walang ko kay siyempre trabaho ra nato. Usa sa mga miun nagresponde sa Cebu City Police Office Director Noli Romana nga mikuyog sa nagroving nga mga sakop ni ini.
giinguwa tahura sa nagmaoy nga langyaw si Romana o gitilisok pa kini di nagbilin pa kini lama sa dugo sa sinina sa city director. Nang kayog backup si Romana og nangabot ang mga sakop sa SWAT nga may nakapakalma sa langyaw. Look at me. I can't go bar. They beat you for no reason. Look at this. Nasuta ni Romana nga usarang security guard sa mong bar o gamay pagid kini og lawas nga digid makaharong sa mga customers nga makadagkog lawas. Mo nga tambag ni Romana sa mga bar operators nga mag-hire good o mga bouncers aron dunay makaharong sa mga hubog. Yung malalaking katawan, so pagka kasi malalaking foreigner, nahihirapan tayo umawat. Ryan Sorote, News 5. So wala pa kini milarga padung sa kauluhan karong adlaw. Eksklusibong nahinabi sa News 5 ang Sugbuanong engineer nga si Brian Yuson nga gikatakdang mudawat sa Bayanihan sa Daan Award sa Malacañang ugma alang sa iyang imbensyon nga gitawag nga Secret Self-Contained Renewable Energy Transport. Andrea Patenya, Suginlimi. Uban ni environmentalist lawyer Antonio Oposa Jr., gisugdan nila ni Engineer Brian Yuson ang self-contained renewable energy transport kung secret ni atong June 2011 isip solusyon sa nagkagrabing polusyon hatod sa nagadaghang sakyanan sa kadalanan. Nahuna-hunaan nilang muhimog sakyanan nga di na kinahanglan og gasolina aron mudagan. Gamit ang mga scrap materials sama sa karaang golf cart, na kumpleto nila ang secret sudlang sa duha ka semana. Gigamitan og batteries ug transmission sa ordinaryong sakyanan ang secret nga maoy mo convert sa heat ug kinetic energy ngadto sa electrical energy. Dunay tulo ka paagi aron paandaron kini. Pwede ning ibuwad sa init aron ma-charge ang solar panels nga anaa sa atop sa sakyanan. Ang usa ka oras nga pag-charge mupuno og 60% sa battery nga makapadagan sa sakyanan og 30 kilometers. Kunting uwan og di mo gawas ang adlaw, pwede ipadagan ang sakyanan gamit ang bike pedals. Ang pagsikad sud sa 30 minutos, makapadagan na niini og 15 kilometers. Duna sab untay windmill nga gi-install sa taas apan gitangtang kini ni Yuson, lakip na ang ubang accessories. Kinihuman na pasagdan ang sakyanan kay wa matagad sa gobyerno sukad sa pagkakumpleto niini, tulo ka tuig na ang nakalabay. Bisan pa man niini, malipayon karon si Engineer Yuson kay usa siya sa makadawat sa Bayanihan sa Daan Award sa Malacañang ugmang adlaw alang sa iyang one-of-a-kind invention. Nanginaut unta si Engineer Yuson nga matagan og budget sa gobyerno aron ma-upgrade ang iyang imbensyon ug ma-reproduce kini. Gani, gibisita na siya sa mga Singaporean engineers nga dunay interes sa sakyanan ug plano nilang makig-tie up sa Philippine government alang sa mass production sa secret. Well, yeah, my dream is I hope since na sila support from the national government, we will upgrade and i-upgrade yun na itong maayo ang itong design, and then ato yung i-introduce for the whole Filipino people na ang kaninga klase ng sakyanan, there's no any need for gasoline. Usa nga tinguha ni Engineer Yuson alang ning maong proyekto mao nga magamit kini isip usa ka mass public transport system. Matud pa katungway mga sinsiyo nga ikabayad, pwede ra nga pagsikad ang ilang ibayad nga pamliti. Giingon nga nakadaginot na ka, duna pa gyud kay libre nga exercise. 200,000 pesos ang nagasto ni Yuson sa paghimo sa prototype nga secret tungod sa mga trial and error sa proseso. Apan kun i-reproduce kini, giingong mukabat na lang sa 120,000 pesos ang budget sa matag sakyanan. One-time investment lang kay wanay gasto sa pagpadaga ni ini. Tungod sa dakong hawa ni ini, moabot sa 30 ka tawo ang seating capacity ni ini. Naglaom si Engineer Yuson nga madali ang reproduction ni ini kay giingong nagkahurot na ang atong oil sources sa nasud. May tabogin na siya nga mahurot natong oil, mahurot natong mga resources of oil. So we need to advocate, we need to kanang usbon lagi nato ang ato ang concept by liking ani nga mga transportation dili na makinanglan og mga gasolina. Andrea Patenya, News 5. Mga gidudahang pulisan napalgan nga positibo sa gihimong paraffin test. Ang tulo mao ang miikyas sa usa ka checkpoint ug napusilan atol sa ginukdanay sa miaging semana. King Perez, Suginlimi.
Sa tulo nga gigukod sa mga pulis nga miipsot sa usa ka checkpoint sa miaging semana, duhang napalgan nga positibo sa gunpowder burn. Usa kanila ang napatay nga si Dean Marco Diniera ug ang samaran nga si Joseph Cueva. Apan bisan og negatibo ang resulta sa paraffin test sa patayng lawas ni Evaristo Etang, nagtuog gyapon ang kapulisan nga misuway kini og pabuto sa iyang armas. Collateral damage. Katong gingon ako king dad bala mo nang gikuan na mo dito sa CSI. It shows there ni kuan siya, ni kablit siya. Actually ni kablit siya na may marking sa pinagi sa resulta sa paraffin test kundi ang duha sa tulo ka mga lalaking miipsot sa checkpoint ang mipositibo sa paggamit og armas niadtong higayuna, makatabang kini sa kapulisan sa pagpamatuod nga dili sila ang unang mipabuto og pusil sa mga gidudahang tulisan. Pasiunang mipadayag ang pamilya ni Codiniera nga way pusilang napusilan patay sukwahi sa resulta sa paraffin test. Midangop na sabang maong pamilya sa Commission on Human Rights human gipatay si Codiniera. This will be part of the documents nga mong i-present just in case nga na case mo file. Hinoon pa dayon pa ang pakisusi sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo kung tinuod nga mga tulisan ang maong mga miipsot sa checkpoint. King Perez, News 5. Duha ka lalaki patay sa managlahing insidente kagabi. Leslie Caminari Vistil, Sugin Limi. Atubangan sa Barangay Inayawan Public Market ug pipila ka metros gikan sa Barangay Hall, nahagba ang patayng lawas ni Rubumyo nga gipusil sa wa mailhing tawo. Gihulagway nga nalambigit sa nagkadeyang krimen sa maong barangay ang biktima. Daghang tawo ang nakasaksi sa hitabo, apan way bisan usa ang mitabang sa investigasyon sa kapulisan. Nagtuo ang Cebu City Homicide Section nga kailara sa biktima ang gunman human masayri nga duna kini kaubang naglakaw. Gingong armado ang biktima dihang gipatay apan wa na makabaws. Wagin ko lingon. Wagin gibawon sa lakaw bag, sakay bag motor. Usay may istorya nino nga nakita na siya galakaw, gisabayan, itirahan. Nya kining bata ko no, involved ni sa kawat o karnaping. Patay sab ang tricycle driver nga si Adonis Fortuna, human pauwani og bala pasado alas 9 kagabi sa Purok 7 sa Maydalan Highway boundary sa Barangay Magikay ug Barangay Bakilid sa Dakbayan sa Mandawi. Nagdrive sa iyang tricycle ang biktima ug pag-abot sa dapit, giyong dunay nagsunod ining motorsiklo nga gisakyan sa namusil. Bisan og natagak na ang biktima, giyong giduol pa kini sa mamumuno ug gitiwasan. Sa pakisusi sa kapulisan, dunay gikaaway ang biktima. Wa ko kakuan gid ma'am, wa ko nakasuhito anik may kontra ba ni siya na kay baw ani kinirang yang mga igsoon ra gyud. Kon gud nga wa na magyud. Wa na mo na siya botan man ni. Naani siya nakontra daw. Dili lang nato panganlan nga nagdumot niya. Gusto sang kanda kag investigation na kay para maklaro na to. Leslie Caminari Vistil, News 5. Makigalayon ang kapulisan sa himuon nga investigasyon sa NBI sa kamatayon sa usa ka policewoman at tubangan sa laing policewoman. Usa sa theory sa kapulisan mao nga aksidenteng nakablitan ang pusildihang misuway kini paghulga sa pagkamatay. King Perez, Sugin Limi. Tanaw mo ba? Bisan pa nga padayon pang gisusi sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo ang maong kaso, way nakitang problema si Cebu City Intelligence Branch Head Romeo Santander sa pagsud sa NBI sa investigasyon. Ug katon sa National Bureau of Investigation Region 7, ang gilubong nga patayng lawas ni PO1 Heidi Garcia, human midangop sa ilang buhatan ang banay sa pulis. Gikatahong naghikog si PO1 Heidi Garcia gamit sa armas siyang higalang policewoman nga si PO1 Cyril Marie Bayate. So it doesn't mean gi-roll out na nato nga nagpakamatay ito. Wala gud ta mingon nga even the city director mingon nga wala gud ingon. It is continuous investigation. Gidudahan nga adunay kalambigitan si Bayate sa kamatayon ni Garcia. Si Garcia gikatahong mipusil siyang kagalingon at tubangan ni Bayate. Ang duha ka police women negatibo sa gunpowder burn sa gihimo nga paraffin test. So natis ka na siya na development. So very welcome to us. King Perez, News 5. Nadakpan kaganihang buntag sa mga sakop sa CIDG 7 ang tulo ka mga lalaki sa Barangay Tawason sa Dakbayan sa Mandawi subay sa mga kalapasan sa illegal possession of firearms o paghupot o gidiling drogas.
Subject sa search warrant nga gi-issue ni Judge Soliver Peras sa Cebu City RTC Branch 10, si Emiliano Rowan samtang nasakpang naggamit og droga silang Harry Loren ug Bernie Songkal. Nasakmit gikan sa mga dinakpan ang usa ka caliber 45 nga pistola, duha ka magazine ug 14 ka bala. Lakip nga nakuha ang duha ka medium size nga pakete sa shabu nga nagkantidad og 35,000 pesos. Susihon pasab sa kapulisan kung adunay kalambigitan si Roa ug mga kaubanan sa ubang krimen sama sa gun for hire o carnapping. Verified ba siya? Murag mangarnap sakyan o bumaligya ba? Tinuod siya, nakapalit lang ko. Nakapalit ra ko kinawat. Mura na tinuod. Kung dili karnapir ko. Gitaybaw ni Cebu City Police Office Director Noli Romana nga magtukod og bag-ong buhatan alang sa Police Station 5 kun Carbon Police Station kini subay sa pagsalig sa usa ka pribadong kumpanya nga mao'y moabaga sa galastuhan sa bag-ong presinto. Di pa hinon matino ni Romana kung kanusa kini masugdan, mas una hinong matukod ang bag-ong buhatan sa Pardo Police Station. Din gikatakdang himuon ang groundbreaking niini sa di pa matapos ang tuig. Human ang 5 ka tuig hingpit nang nakabot ang hustisya nga gipangayo sa mga minor de edad kay gihukman nga mabilanggo sa tibok nilang kinabuhi ang duha ka babaeng mibugaw kanila. Leslie Caminari-Vistil, Sugin Limi. The court finds accused Marvin Buhisan and Marichu Tawe guilty beyond reasonable doubt of the crime of qualified trafficking in persons. Gihukman nga guilty sa kasong qualified trafficking in person ni RTC Branch 20 Judge Bienvenido Saniel, hinungdan nga mapriso sa tibuok nilang kinabuhi silang Marilyn Buhisan ug Marichu Tawe, ang mga giilang bugaw ug mga minor de edad nga babay nga nadakpan 5 na ka tuig ang milabay. Wa sab makadawat si Antonio Plantera, ang tag-iya sa lodge nga moedad-an sa mga bugaw kay gihukman sab ning mapriso sud sa 15 ka tuig. Okay sa Nahulog nga, naapil lang kani sir. Ilaran ng dala. Ang duha ka akusado giyong mo'y manguha og mga batanon aron ibaligya sa mga lalaking mangita og lawas nung kalipay samtang ang nanag-iya og lodge dunay kalambigitan sa kaso kay nasayod man kini sa binuhatan sa duha ug gitugutan lang niini nga sa iyang lodge mag-check-in ang mga lalaking dunay dalang minor de edad. Nadakpan sa entrapment operation nga gipahigayon sa Regional Special Investigation Unit niadtong buwan sa Abril 28, 2009 ang 3 ka akusado. Malipayon ang International Justice Mission nga mitabang sa maong kaso. We are pleased with the judgment of the court today. We think it was a well-reasoned ruling. We think it was an appropriate ruling, and we think it was an appropriate sentence given the crime. We do expect more trafficking cases to have judgments like this. We see that the justice system has taken note of this crime, and we understand, and they understand, that if we are to end the crime, there's going to have to be deterrence through law enforcement, and there are going to have to be significant punishments handed down to those engaged in the crime as providers, as pimps, and as establishment owners that allow this activity to go on inside their establishments. Leslie Caminari-Vistil, News 5. Mga telecommunication companies o VECO mipasalig nga mahawanan na gikan sa mga nagbitay nga mga wire ang rota sa sinulog karong Enero. Kini ang unang hugna sa pagpatuman sa usa ka ordinansa nga nagdili na sa pagkutay nga mga kable diha sa mga poste og adto na mag-agi ilawom sa yuta. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Gipatawagan nihang buntag sa sesyon sa konseho sa syudad ang mga telecommunications company o Visayan Electric Company. Buot sa mga konsehal nga mahawa na ang cable wire sa dili pa ang umaabot nga sinulog. Introducing an amendment to this ordinance, putting a deadline for you to bundle this. Gikwestiyon sa pipila ka mga konsehal ang kalangay sa pagtrabaho niini. Humana pasar ang ordinansa ni adtong 2007 alang sa pagbalhin sa mga kable sa poste ngadto na sa ilawom sa yuta. Hinuon gipasalig ni Bong Lintag sa PLDT ug sa uban mga telecommunication companies nga wala nay makita nga mga wire sa ruta sa sinulog sunod tuig. Pagtutulungan namin yan. Magkukonfly kami sa City Ordinance 2007 going underground, part of the beautification project ng city at ng province.
Ang VECO ni gasto og 78 milyones pesos sa unang hugna gikan sa Kapitol hangtod sa Fuente. Ni gasto ang PLDT og 6 milyones pesos aron pagbalhin sa mga wire gikan sa mga poste ngadto sa ilawom sa yuta. Apan sukwahi sa VECO, dili ipasa sa PLDT ngadto sa konsumidor ang ilang magasto. Matud sa VECO, giaprobahan sa Energy Regulatory Commission ang kantidad nga proyekto nga ilang ipasa ngadto sa mga konsumidor. Wala pa nila makwinta kung pila o kung kanus kini ipatuman. That's what we were saying, that it will eventually be, but in fact will be, the application is still going to be filed with ERC, and ERC determines how much it will be. Ray Pasaporte, News 5. Supreme Court Administrator Jose Maidas Marquez may bisita sa Quimonda Building alang sa programang Judgment Day. Gipahibaw niini nga wa pay final decision kung asa ipahimutang ang bagong Palace of Justice. Leslie Caminado Vistil, Sugin Limi. May bisita si Supreme Court Administrator Jose Maidas Marquez sa Quimonda Building kung asa kasamtangang nahimut ang mga regional trial courts o municipal trial courts. Matod niini karong adlaw ang Judgment Day, din hukman ang mga binilanggo sa ilang gipang atubang nga kaso. Usa kini ka programa aron masulbad ang decongestion sa mga presuhan sa Sugbo. Pero kasi marami tayong mga detention prisoners na baka pwede nang ma-release. No? So, yun ang prioritize natin ngayong Judgment Day. No? Gisusi ni Marquez ang bagong hinimong courtroom sa RTC ug MTCC sa 3rd floor sa Quimonda. Gibuhat kining mga courtrooms aron makaangkon og tarong nga korte bisan og temporaryo lang usa. Wa pa madesisyon ni kung asa ipatukod ang bagong lokasyon sa korte. Well, temporary yan, no? Temporary yan, but they should be in their better location, no? Magandang courtroom, air condition, kompleto yung facilities, no? Pending the final decision on where they will eventually transfer permanently. Leslie Caminado Vistil, News 5. Managlahi ang reaksyon sa petisyon alang sa pagpakunhod sa plitihan sa mga sakyanan di pasahero. Dunay mga driver nga misupak bisan og labaw pa sa minimum fare ang nga 7.50 pesos ang ilang gikolekta karon gikan sa mga pasahero. Andrea Patenya, Sugin Limi. Gikan sa 7 pesos ug 50 centavos, ang petisyon nagtinguha nga mahimo na lang nga 7 pesos ang plite sa unang 5 ka kilometro sa mga sakyanan di pasahero. Ang gibasihan mao ang presyo sa diesel karon nga mas minus pa sa tuig 2008 nga level, diin 7 pesos pa ang plite. Apan wa mahimuot ang PUJ driver nga si Romeo niini. Nya og musaka na sa balik ang gasolina. Di mo 8 lagi isa. 8 ka nang 8 okay ra na 8. Kayo uminto na sa gasolina di usab magyagaw sa ngagya na. Apan kung ang driver nga si Alandi ang pasultihon, di siya musupak sa petisyon. Bro, kami umbot lang ka sa uban di ako. Okay ra man ko. Marang gihapon ko ana. Okay ra ba? Okay ra man ko. Mukalit mo daw niya saka ana. Pero kung usaka ibabalik sa imo kotse. Dili, okay 750 na mag-i-plate niya ba. Ang mga commuters nang hinaot nga maaprubahan ang petisyon sama ni ining si Juni. Kaupat siya mo sakay og jeep matag adlaw ug matud pa dako nag-ikatabang niya ang 4 pesos nga savings matag adlaw kung ipakunhod gyud ang pitihan. Mayo no na ma'am. Ay makatipid-tipid na gamay ba sa pamasahe. Kining tinunan nga si Mary Ann mihangup sab ni ini. Magamit pa na siya sa kuan, imo na siya tigom-tigom, magamit pa siya sa nga maimon mong lain nga kada pliti gyapon ba. Ya, dagan siya kag magamit na. Like sa mga magamit mo siya mga project, pwede na nimo siya mapuno-puno. Mato ni LTFRB 7OIC Reynaldo Elnar, samtang wa pa ang hearing sa petisyon, kinahanglan ang striktong pagsunod sa 7 pesos and 50 centavos nga minimum fare. Gani, mahimong mureklamo kanila ang mga commuters kung pugson sila sa mga PUJ driver sa pagbayad og 8 pesos inay 7.50. Tubag sa mga drivers, lisod pangitaon ang 50 centavos. Ang ko lang kita na, wag yung mikalibutan nga di manukag. Nalay mo, complain rin nga pasahero nga wala, matawag mo naman ko operator. Di ang pasahero lang kung musabot nga, kung sukli mo yung dos, kung mga islang sikuhan, yun nga sila sukli spita, mga tala pong ipiso. Sa makasabot mo sa pasahero at mora.
Laing pahimangno sa LTFRB 7 mao ang striktong pagsunod sa 20% discount alang sa mga estudyante ug senior citizens. Ang mo-charge kanila og pliti nga mas mahal sa 6 pesos, mahimong mamultahan og 1,500 pesos ug bawian sa ilang certificate of public convenience. Ang dili sensiyo ang imong ihatag ba kaya ang makuha kay utso ana, pero kung sensiyo kay pwede ra ni may pliti nga city. So naging higayon nga 8 ang ipaningin sa imuha. Basta tibuok itong kwarta. Hindi na ba reklamo? Dili na lang. Andrea Patenia, News 5. Uyon ang mga sakop sa konseho sa Dakbayan sa Sugbo sa gihimong petisyon ni kanhi Konsehal Junpe pagpaubos sa minimum fare sa mga public utility jeepneys. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Suportado sa Cebu City Council nga us-usan ang minimum nga plitihan sa pampublikong sakyanan dinhi sa Dakbayan. Atol sa sesyon kaganina, si Konsehal Eugenio Gabuya miauhag sa iyang mga kauban nga suportahan ang lakang ni kanhi Konsehal John P. With the data presented, Mr. Chair, the matching fare adjustment would be 7, Mr. Chair, not 750, Mr. Chair. Nasabutan sa mga konsehal nga mupatawag sila og public hearing iniro sunod tuig ug ilasab ipatawag ang transport groups ang petisyoner nga si P ug kun unsay ilang makabot ilang iduso sa uluhang buhatan. Ako'y pabuton ana kay bilang sad kayo pa uskusan maayo kay luoy sa gay mga driver. So ang minimum mo na is 7 lang siguro ana. Pwede 650 ana. Oh, sahay. Di magkaparehas. O yun wala. Kay akong dagang anak. Wow, kabok ng eskwela. Magamar ang plitihan. Ray Pasaporte, News 5. Georgia, mga kapatid, 29 kaadlaw na lang sa dili pa ang Pasko. Okay, hapit naman yun ang Pasko, Glenn. Gilauman nga mahimong pinaskuhan sa mga commuters ang pag-rollback sa plitihan. So, gang pinaskuhan sa niaging pipila kaadlaw ang kadaugan ni Manny Pacquiao, karon mag-rollback. This one will really benefit them na kung mag-rollback. Yes. Kay syempre, it affects them personally, financially. Di ba? Unya, doon natay CNN. Oh, unsa man na, Glenn? Sa pagbalik sa usa ka gikahinamang segment ning maong programa, gikuha ni Edcans ang pulso sa mga tao kung angay na bang minusan ang plitihan. Aniya ang report ni Edwin Cañete. Hot issue karon nga proposed rollback sa plitihan sa mga jeep di paseroan nga gifile ni former Cebu City Councilor John P. sa buhatan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Sa maong petisyon, gihangyo ang LTFRB nga ibalik sa 7 pesos gikan sa kasamtangang 7 pesos og 50 centavos ang plitihan kini tungod sa sunod-sunod nga pagkunhod sa presyo sa lana. Mao nga sa pagbalik ning atong one of the favorite segments sa Aksyon Bisaya, it is best to ask the Cebuano sa ilang views and opinions sa jeepney fare rollback. Kay wala mo movimento mo sildo. Wa mo movimento sildo. Unsa pa? Sapa na crisis karon mahal kayo palalito. I think it's time for us nga mag-decrease sa blinking. Because there's a saying nga basta driver, sweet lover. Gwardyado gyud si Paul sa iyang asawa nga si Margie atol sa pagpamasayro kaganiha. Oyon sila nga minusan ang pliti kay Shirley. It will make many Cebuanos happy. Oh, pwede naman sad kay barato ng gasolina. Ha? Dugay na nimo na feel nga ang gasolina nagpunod? Totoo na mo. Sakto ang gasolina, rollback sa rangkuan, pero kung mutaas pong gasolina, kinanglan, mutaas po ng gasolina ang plitihan. Apan supat ang driver nga si Robert kay bisan og miminus pa ang presyo sa lana, doon nagyapoy epekto sa mga drivers kung maaprobahan sa LTFRB ang petisyon pag minus sa plitihan. Demi mo yun anak mo sing. Ano man? Maglisod naman taog pa taas kung mo presyo na pagbalik ang krudo. You can see behind me the oil prices for today nga nagkaus-us na ug nagkabarato na ug mao hinungdan nga angayan usab nga us-usan ang ato ang plitihan sa tag 7 pesos.
But I'm just curious kung stable na ba ka ang pag-us-us sa gasolina dinhi sa atua. Come on, let's ask. Matod nining mga tigtubilan sa gasolinahan nga it's high time nga mugamay na ang plitihan kay sila mismo nakabantay nga kanunay nga pag-us-us sa presyo sa lana karong tuiga. Inusos ang gasolina, ngayon sa mo us-us ang plitihan sa van, mga TUG. Ano man? Kay inusos mga gasolina. Ang gasolina, Kubukuan murag maayo ni para maka us-us sa plitihan sa itong mga sikinan. It will be really nice again nga mubarato na ang plitihan dinhi sa Sugbo. Aron sa ingon nga dili na makalisod-lisod na unya ang tanan nato nga mga Sugboanon. But then I realized na kinahanglan kini nga hatagan kini sa pagtuon aron usab nga mahatagan o kaigong katagbawan ang tanan nato nga mga jeepney drivers. Because in the Philippines you can, we can, I can. EdGuns News 5. Ubos bitaw gyud ang presyo sa gasolina pero para nako sa kinatibuk-an ang mahal sa gyud ng mga kuan mga galastuon gyud Attorney Georgia. Yes, it's true, but at least something went down or you know, at least na ubos gamay, and even if it's minimal ra kayo ang pag-ubos gla no, it will make a lot of people happy na murag fair food ba para Pasko. Na man gunay giingon nga inflation. No, so ang imong usag gatos, ang balor sa imong sa gatos sa niaging tuig pila na may balor ni anak karon. Exactly, gamay na lang gyud kayo pila na lang mapalit. Halos wa na gyud actually. Ug mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita, aksyon!